welcome o happy weekend ka na itong tanan, mga higala o mga kaigsuunan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagsunod sa atong tulumanon, takna sa pagtuon. Malipayon kita sa kanunay, sa mga panalangin sa Dios nga iyang gibubo, nga atong gidawat matag adlaw, ug sa sinimana nga higayon, nga atong tukion kining ato ang leksyon for the whole quarter, mga kaigsuunan. Nagisgot kini, mahitungod sa atong pagkamanggiloyon, sa mga kabos o mga timawa, nga mga sakop sa atong katilingban. O posible diha mga kaigsuunan, daghan kaayo kanila og kanato nga naa sulod sa atong mga iglesia ug bisan sulod sa atong circle of our families and friends. Ug karon atong padayonon kining atong pagtuon, mga kaigsuunan, muadto kita sa suhito nga maoy topiko niining simanahona nga naguluhan, the cry of the prophets. Kung atong binisayon, mga kaigsuunan, di ni pwedeng ingnon ang paghilak kundi ang singgit sa mga manalagna. Bisag asa sila mulingi sa ilang panahon, gigamit sila sa Dios. Ingon nga iyang galamiton aron pahinumduman ang iyang katawhan sa ilang panahon kaniadto nga nisimang na sila sa mga kabubuton sa Dios, ilabi na sa pag-atiman sa mga kabos ug timawa ug sa pagpatunhay sa hustisya ug kaangayan alang sa tanang katawhan, mga kaigsuonan. Kuyog kanato karon sa ato ang pagtuon dinhi sa atong studio, maura gihapon ang atong mga kauban nga mga panelist sa akong pikas nga bahin, mga kaigsuonan, ng ato ang ever smiling o aktibo kaayo nga Women's Ministries ug Shepherdess International Director dinhi sa South Philippine Union Conference in the person of Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Ug dinhi sa pikas nga bahin nato, mga kaigsuonan, ng atong pinalangga o maabtikon usab nga Stewardship Ministries Director sa SPUC in the person of Pastor Rudy Galarpe Jimenez. Kining atong panagtun-anay, mga kaigsuonan, sa gihapon, naghatag ka na mong inspirasyon nga padayonon ng ato ang pag-ambitay sa mga panghuna-huna sa atong leksyon matag semana. Sa dili pa ta mato sa unahan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo pinaagis pagampo kuyog ni Pastor Jimenez. Atong idako ang atong mga ulo, mga pinlanggang makigsunan, nining matahom nga kabuntagon sa adlaw nimo nga igpapahulay, pinalangga namo nga magbubuhat, manunubos ug manluluwas nga mo sigid ni Hesus. Among gidala ang tanan namong mga pagpasalamat diha kanimo. Ug amo karong giabi-abi ang imong balaanon nga presensya. Magalamdag kanamo aron among masabtan kaning leksyon nga imong gihatag alang sa amoang pagpangandam sa duol na gayud nga imo nga pagpadayag. Palangini ang tanan nga nagasubaybay ni ining programa Taknas Pagtuon. Himua sila ng Dios nga sa ilang pagpaminaw o sa ilang pagpamalandong mabatna namo ang kasiguruhan nga kaning singgit o pagtuaw sa imong mga alagad among masabtan ug kami usab magahimo sa among responsibilidad pagpadali sa imong pagbalik pinaagi sa pagpadayon sa buluhaton aron matapos na kini sa among kapanahunan unya ikaw magapadayag na. Salamat nga ikaw magagamit kanamo karon nga magadiscuss niini nga lesson kay kining tanan among ginatugyan sa ngalan ug sa gahom ni Hesus amo manluluwas. Amen. Amen. Daghang kay salamat, Pastor Rudy, sa pagbukas nga pagampo alang sa giya sa Ginoo nga iya sa buksan ang atong mga kasing-kasing una-una, mga kaigsuonan. Masabtan nato kining atong pagtuon karon. Ang atong uluhan sa ato nang gikaingon, the cry of the prophets, kung si Ma'am Pinky pa ang pagtuaw, Ma'am Pinky, no, sa mga manalagna. Pero sa dili pa ta ma-discuss diha, mga igsoon, ato sang unahon ng ato ang tulumanon sa pagtimbaya sa ato mga viewers. Unahon nato si Ma'am Pinky. Daghang salamat, Pastor Hisbon. Ining panahon nga diin kami makapanimbaya sa tanan nato nga mga nagapatalingho ug nagatanaw sa atong takna sa pagtuon. Akong unahon diri sa Central Philippine Union Conference sa Visayas Islands, sa Central o East Visayan conferences man tingali sila, no? Negros Occidental Conference, West Visayan Conference, Negros Oriental Siquijor Mission, Romblon Adventist Mission. Special greetings to Pastor Nildren and Emeline Gulfan and family. To Sister Sara Fabiliar ug sa tanang mga workers diha, labi na sa ilang pinalangga nga presidente sa
Conference sa Negros Occidental si Pastor Renito Inapan. Ako sab nga special greetings dito sa Masbate nga parente sila si Primoy o si Put Sauro o ang ilang mga pamilya. Mayon sa ang akong igsoon nga si Jenny Golfan Soliano. Amen. Special greetings also goes to Saragossa SDA Church sa Batoliti, si Marlon og Lisel Campos, Iting og Alice Adaron, Sergio Guson and family nga bag-o lang nag-abot gikan sa Canada og tanang kaigsuonan nga wala na ako ma-mention dinhi. Og special greetings po. Adi gud ko gustong malimtan kay mamahayan ko sa akong pinalangga nga kapikas dito karon sa Kota Marodo, Sabah, Malaysia na naghimo og evangelistic meeting og training sa mga kaigsuonan dito sa atong mga OFW brothers and sisters sa sila si ang Tamfos family, Sister Obordo, Sister Cha, Brother sa Palapar, Nelson, Lia Makabuhay, Abalye, Brother and Sister Golosino ug uban pa nga wala diri maapil nako. Greetings ug malipayong adlaw nga ipapahulay kaninyong tanan. Amen. Pastor Rudy. May buntag sa adlang pahulay sa atong tanan nga mga tigpaminawan. Labi na gyud dinhi sa atong kapapud-an sa Mindanao, sakop sa kasadpang Mindanao sa atong union, sa galain nga mga misyon ug conferences nga diin sa matagron ug unya sila nagapakig-uban pinagi sa pagpaminaw o pagsubaybay nining atong takna sa pagtuon. Ingon man usab dito sa Germany, kanunay ang amo dito nga anak nga yang ilang mga kauban simbahan, gasige sila tan-aw unya nagapangumusta, among gidala ang amo diha nga pagtimbaya kaninyo nga tanan nga diin kamo o kita magapadayon sa pagtuon nining atong leksyon alang sa ato ang paglahutay. Ingon nga kita mga kaanakan o mga umalambit inaging harian kung kita magapadayon nga magamatindumanon. Daghang kay salamat mga kaigsunan no sa atong makanunayon nga pagsunod sa tanan nga mga viewers sa Facebook Live mga kaigsunan, sa atong Facebook page ug sa atong YouTube usab nga account ug sa tanan nga mga Hope Radio listeners. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod ug pagampo alang sa kalambuan o kalampusan sa atong pagtunanay sa atong leksyon kada semana. Atong i-greet mga kaigsunan kining uban sa atong mga viewers sa laing mga nasod nga kanunay pod nga nakigambit sa ilahang mga pangunahuna. Na dinhi atong i-greet request ni Brother Joven alang sa pag-greet sa iyang pamilya. Si Brother Joven mga kaigsunan anaa karon kasamtangan sa South Korea. Ipag-greet niya ang iyang pamilya Vargas family nga naa sa Kalumpang, General Santos City. Happy weekend kaninyo mga igsoon ug mga kaigilaan. Si Chloe Kahukon nga naasab nagsigig paminaw sa ato ang og nagsigig tan-aw sa ato ang taknas pagtuon nga naa sa Salem, Virginia. Happy weekend kanimo igsoon. Kang Brother June Ibanez nga naa sa Burungan, Eastern Samar, kang Russell Altobar nga naa karon sa Qatar mga kaigsoon in Middle East. Happy weekend kanimo igsoon. Kang Lani Sumakot, Bangkas Church, Hinunangan, Leyte. Sa tibuok nimong pamilya o sa tibuok na iglesia, happy Sabat kaninyo mga kaigsunan. Of course, sa atong pinalangga nga Executive Secretary sa Central Philippine Union Conference in the person of Pastor Joer Barliso. Karon nga semana mga kaigsunan, karon gyud mismo nga weekend, niabot na gyud ang atong gipaabot nga Adventist Communication Training Philippine-wide. There are more or less 200 delegates gikan sa nagkalain-lain nga mga territories, missions and conferences sa tibuok Pilipinas mga kaigsunan. Niadtong Martes pa lang nahiabot ng ato ang GC General Conference Communication Director in the person of Dr. Williams Costa, kuyog ni Arnaldo Oliveira og sa tanan nga mga communication men and our beloved communication director gikan sa SSD si Pastor Mamerto Gingging, ang ato ang Media Ministries Coordinator si Pastor Nelson Paulo ug ang atong Hope Channel Philippines President nga si Dr. Jonathan Catolico. Naa sila din karon mga kaigsunan and of course our communication directors throughout the Philippines. O kamo, kung gusto mo mo-join niini nga tigo mga kaigsunan, just log on to Facebook. Live kita mga kaigsunan nga gi-cover diha sa account sa South Philippine Union Conference or SPUC Garden Church nga FB account. Live ta din ha mga kaigsunan og maingon usab sa Hope Channel South Philippines.
So happy weekend kaninyong tanan mga kaigsunan. Ang Ginoo magapadayon sa pagpakiguban kanato samtang atong pagatukyon ginatong lesson karong simana mga kaigsunan. Balikan nato ang atong uluhan, the cry of the prophets. Ug ato kining paluksohon ang pagtuon mga kaigsunan pinaagi sa pagbasa sa atong memory text ug sa inunahan nga mga panghuna-huna ni Ma'am Pinky Gulfan. Ma'am Pinky, palihog og basa. Micah 6:8 or Micaiah 6:8 nagaingon, gipakita na niya kanimo, o tao, kung unsa ang maayo, ug unsa ba ang gikinahanglan ni Hiyuba kanimo, kun dili ang pagbuhat sa minatarong, ug ang paghigugma sa kalulot, ug ang paglakaw, nga mapinaobsanon uban sa imong Dios. Amen. Daghang kayong salamat, no? Actually, kanang Micah verse, chapter 6, verse 8, mga kaigsunan, is one of the most popular memory verses. Kaya ni ang uban sa inyo, ha, bisag tiyungan, makarecite yun ini. Ma'am Pinky, you have anything to say about our memory text? Nalipay kay ko ba? Tinuod ng giingon diha sa imong inunahan nga pasiunang mga pulong, nga kining maong teksto daw dili kayo familiar sa kasagaran nga nagabasa og balang kasulatan. Personally dili gyud ko familiar ani. Pero ang iyang context, ang iyang unod nining teksto ha mga kaigsuonan, nagapahinumdum kanato nga ang Dios sa unang panahon nagagamit siya mga balaang mga tao sa pagpahinumdum nga ang unta nga atong pilion mao ang pagbuhat sa mga butang nga makapahimaya kaniya. Pilion gud ang maayo. Oh. Okay, Pastor Rudy. Salamat. Nakahinumdum ko nini nga teksto ba? Mura o dugay-dugay na to por usa sa mga Bible or kaning ato nga mga leaders nagahatag og emphasis ani matud pa niya kaning Micah 6:8 gitawag niya Magna Carta sa balaan nga kasulatan. Amen. Kay giklaro kayo sa Ginoo pinagi siyang alagad kay sila man ang nagasinggit alang sa kahimtang sa mga katawhan. Gipakita niya nga kung ato lang gining tumanon, gipakita niya unsay maayo, unsa po gikinahanglan sa Ginoo, kanila gin tulo, pagbuhat og pagbuhat og minatarong, adunay gugma uban ang kaluoy, unya kaning paglakaw mapainubsanon uban sa atong Ginoo. Sa ato pa daghang naglakaw nga dili makapaubos kay wala sila mukuyog sa Ginoo. Pero naa ang Ginoo kauban nato kaning tanan masumarise nato og mauni ang ulo ang ato kaning kitiks nining atong pagtuon karon nga semana. Amen. Daghang kayong salamat, no? Ato masabtan diri sa atong memory verse mga kaigsunan nga priority gyud sa Dios pinaagi sa iyang mga manalagna kining pagpahamtang og hustisya sa tanang mga katawhan mga kaigsunan. This is a call, ha? Atong tanawon ni dinhi, He has shown to us, O man, kung unsa ang maayo. And what does the Lord require of you? Kining tulo ka mga butang nga gi-require sa Dios nga atong isilsil kanunay sa atong hunahuna. Mauning tutulo, to act justly, to love mercy, and to walk humbly mga kaigsunan. So paghatag gyud og kaangayan og hustisya moy atong himuong batasan ug binuhatan adlaw-adlaw. Usahay manggod nalimot ta Ma'am Pinky, usahay kining to love mercy. Nato ning na-revise mga kaigsunan, nato na ning matawag og to love mercy. O ganahan ta og kanang uban hinuon mahitong pawak diha sa ilahang kaugalingong mga lihok. But mercy and justice is to be an implementation and to be the feelings of our totality mga kaigsunan. Labi na gyud sa atong mga kasing-kasing mga binuhatan. Now, atong nasabtan din hino sa pagbukas pa lang sa atong lesson nga ngano di ay nga gigamit sa Dios ang iyahang mga manalagna mga kaigsunan. Mga kuan niya ni, mga spokesperson ni, mga mouthpiece ni sila sa Dios nga naghatag og pahimangno o pahinumdum sa iyang mga katawhan. Ang pangutana nganong kinahanglan pa maning pahinumduman ang iyang mga tao. Tungod kay obviously God's people as they go along with the course of life and time mga kaigsunan, naa sila sense of freedom nga magunahuna sila nga bisan ang dili na kabubuton sa Dios mao na ilahang ginahimo mga kaigsunan. So here comes people who are constant reminders, God's mouthpieces to His people.
pahinumduman sila dili lang sa siwi nga mga binuhatan kundili sa mismong mga linihukan o kinaiya mga kaigsunan nga gapangyatak na sa tawhanong katungod sa ilang mga isikatao. Therefore, kining mga manalagna ang atong gitun-an karon nga semana mga igsuon, gigamit gyud sa Dios aron mutuaw sa kausa sa kaangayan og hustisya. Ato uning bahino ning ato ang pagtawag karon atong pagtuon sa lesson mga kaigsuonan, kining pagpaila sa Dios sa inhustisya nga gihimo sa iyang mga katawhan. Ang ikaduha, kuno galing ang mga katawhan sa Dios nilapas man niini nga mga tulumanon, nagtauhag siya alang sa paghinulsol. Nga ikatulo nga bahin, human sa paghinulsol, ang Dios nagahatag og pasaylo. And after that, God offers another chance or second chances mga kaigsunan alang sa iyang mga katawhan nga nilapas ni inig mga tulumanon. And lastly, ingon nga Dios sa hustisya, siya ang tigpasig uli mga kaigsunan sa hustisya nga naguba diri sa atong mga kamot. So, mao ni ang kalangkuban sa atong lesson karon. And obviously, it is the prophets that God has been using to warn all of us kaniadto karon og sumalabot mga kaigsunan mahitungod ni ining mga butanga. Pastor Rudy. Atong makita mga pinlangga nga makigsunan, ang nakaayo gid kaayo sa atong Ginoo. Kay dili naman nato siya karon maistorya naong unahong. Muna nga naa siya mga propita nga diin gitudlo niya nga sa ila unya nga paghatag niini nga repriman o pagbadlong o paghatag unya nila og mensahe alang kanato, kun ato lang gining sundon, mahimo gid tang matinumanon nga mga sumusunod sa Ginoo. Gani ang unang bahin sige ingon ni Pastor Hisbon dinhi nga ang Ginoo nagantos tungod sa inustisya sa Israelinhon kaniadto. Sa ilang mga gihimo murag na higugma na sila, ilang gibuhat ang mga butang sukwahi diha sa kaubuton sa Ginoo, mga inhustisya, mga buhat nga dili maayo, yawanon nga mga binuhatan, mo'y hinungdan nga sa nagantos ang Ginoo, ang iyang mga manlagna mo'y naghatag pahamangno ngadto sa kinatibuk-an sa mga Israelinhon. Gusto niya nga dili sila magpadayon ni ana nga mga buluhaton muna dunay mensahe nga gihatag sa Ginoo alang sa matag usa kanila. All right, Ma'am Pinky. Samtang ko mati sa imo pastor ba, naku na pamalando nga ang kining mga Israelhanon nga mao ang katawhan sa Ginoo. Kung imo pamalandongon mga kaigsuonan, mao na sila ang gitawag og pinili gyud sa Dios. Sa ato pa, sa sunugdanan pa lang sa pagbalhin sa ngalan ni Jacob ngadto sa Israel, diha na gyud ang Ginoo unta sa linya sa iyang kaliwatan. Pero nagwonder ko nga sa dihang duol nun sila sa Ginoo, murag giabusahan nila ang kaayo sa Ginoo. Murag nakalimot sila kung giunsa sila pag-agak, pastor. Giunsa sila pag matuto, bisan pa sa ilang mga panginahanglang material giprovidean sila sa Ginoo, di ba pastor? Unya murag outright bagid ang ilang pagka rebelde ba sa Ginoo ba kay tinuyo naman gyud nga makalimot sila, magsimba sila mga idols, unya na ay kanang panamastamas o kanang walay pakig-angay, labi pa ang gisugutan dinhi sa mga kabos. So muna nga kining gingon God suffers because of injustice. Siyempre kung ikaw nga tanan after providing all the needs of your people, unya ingon anang ilang buhaton, mag-uol gud pud ang Ginoo, no? Yeah. Yeah, that's right. Hila ka ni. Actually, ato ning na banggit kadali mga kaigsunan sa previous nato nga mga episodes. Katubit taong pag dumili sa Dios nga hatagan niya og higayon ang iya mga katawhan nga mo convert sila from theocratic form of government into monarchical form. For a while, it was God's will gyud nga unta theocracy lang gyud nga siya lang gyud ang magdumala niya mga katawhan, gamito niya ang iyang mga pari, mga saserdote o kini mga leaders nga gi-appoint mga kaigsunan aron maoy mo dumala og pahamtang sa sa pangagamahanan nga iya nga plano sa Dios sa iyang katawhan. Pero pag settle na nila mga kaigsunan dito sa yuta sa saad, nanam-anam nga nabatikdan sa iyang mga katawhan ang pamalakad sa paggobyerno sa ilang mga silingan nga mga pagano nga nasod. Naa sila'y hari, naay mga prinsipe,
and they would like to emulate the system nga naa nila. Ang Dios mga kaigsunan, resistant gid siya, pero sa siging yango through the prophet Samuel nga ato nakita dinhi, sa lao ni prophet Samuel ang sultis mga tao, yang dadon nga to sa Dios, mutubag ang Dios sa iyang response, dadon sab ni Samuel nga to sa mga tao, miingon din si Samuel nga dili lagi kabubuton sa Dios nga maghirang tag isa ka hari. Pero nevertheless mga kaigsunan, God gave in to their wishes. Pero ni ay pahinumdom ang Dios pinagi kang propeta Samuel. Na makita nato diya sa 1 Samuel 8:9. Now therefore giingnan niya si propeta Samuel mga kaigsunan, heed their voice, paminawa ang ilang mga yango-ngo. However, kaning ilang yango-ngo mga kaigsunan, maunan tong ilang pagpangayo og usa ka tawhanon nga monarko or hari mga kaigsunan. However, this is part of the warning, you shall solemnly forewarn them. Iyang giingnan si manalagna Samuel mga kaigsunan nga inimo gyud silang pahimangnuan, Pasidanaan po. pasidanan solemnly, and show them the behavior of the king who will reign over them. So, gawas nga intricate kay mga kaigsunan ang pagpili kung kinsa ilang mahimong labaw-labaw nga tawhanong pangulo mga kaigsunan sa ilang nasod. This were just the beginning of tendencies into abuse and misuse of power mga kaigsunan tungod kay hari na siya. Og nasayran sa Dios mga kaigsunan nga kung iunani ang sistema sa pangagamahanan, dako kayo ang tendency sa abuso unya niining tanan dili nimo makontrol ang hari kung unsay iyang gusto kay bisan pa ang tigpamaba sa Dios ang mga manalagna mampingki. Mahadlok na sa hari labi na gyud kung atong susihon ang tanan nga kutay sa ilahang mga hari sa tibuok Juda o Samaria mga kaigsunan. Daghan pod sa ilaha gyud in town ang maoy nagdala sa nasod ngadto sa kaututan ug sa pagkadaotan. And wa ni duda mga kaigsunan, even injustice is part of that system. Mao na nga ang Dios nagantos gyud sa resulta sa pagpili sa iyang mga katawhan. Pastor Rudy. Muna mga pinlangga ang magasunan, ang Ginoo samtang siya nagkakita sa gibuhat sa mga katawhan kay sa giingunan ni Pastor Hisbon dinhi mampingki ang Israel sunod naman dito sa ilang mga kasilinganan nga mga nasod o ilang mga silingan nga maging harian unya gipaminaw sa Ginoo gitugutan sila pero tungod ni ining ilang binuhatan wa gid ni mahimut sa Ginoo muna gisugo niya ang iyang mga propeta sa paghatag og ultimatum nga pahamangno sa matag usa kanila. Yeah. Kanindot that's right. unta, Pastor, no, kung ang atong mga kaginikanan sa pagtuo, mga Israelhanon, dili unta sila anang to see is to believe nga ilang gisundog sa surrounding nation. Okay, mura nagpasabot gud na mga kisuonan nga kulang sila pagsalig sa Dios nga dili nila bahikap ug dili nila makita. So ang mga propeta mismo na gisugo sa Ginoo, natanan giladlad na sa Ginoo ang mga advantages ug disadvantages, pero on the other hand kung nimpili lang gud unta ug nimbarog ang mga katawhan sa Ginoo nga ang ilang sundon ang panggobyerno sa Dios, wala gid unta tay problema ron kay kuan ba direct ba ang guidance sa Ginoo. Actually mga kaigsunan, imo ning matimbang no kung sa ato po ning panahon tingali nahitabo karon nga naagid makita nimo mismo ang dinihog nga tao sa Dios nga maoy ang tigpamaba mamuhatag og warning. Although karon medyo lahi na gyud ang pamaagi mga kaigsunan kay mga pastor naman og kining mga pangulo sa churches ang gigamit sa Ginoo. Pero usahay because of our humanity, usahay dili na ta mo tuog gyud bitaw sa direct authority sa ato mga church leaders mga kaigsunan. Pero sa kaniadto nga panahon, ang problema sab ani ang mga tao spoiled kayo sila sa overexposed kayo sila sa presensya sa Dios nga uban nila. All throughout sa ilahang panaw gikan sa Ehipto, 40 ka tuig to naagid ang Dios kuyog nila dinha by the pillar of cloud by day and pillar of fire by night. Presensya gito sa Dios mga kaigsunan pero ilang gi take for granted. So overexposure, nagdasa sila pag-ayo kung sa lain pang pinulungan ni Gara pagsamot. So may pagkabintaha gamay ning ato ang kahimtang karon mga kaigsunan nga although ang Dios diha lang sa pagtuo nato i-communicate and He is doing marvelous things nga ang impact naa sa individual nga tao mga kaigsunan nga siya gyud mismo
ang makapamatuod nga buhi gyud ang Dios, I think lahi-lahi pod ang mga pamaagi nga giimplementar sa Dios sa iyang mga katawhan. But the same point here mga kaigsunan, nga kana nga Dios, kining ato nga Dios, nagpakig-istorya sa gihapon. Kung kaniadto pinaagi sa mga propeta, karon pinaagi sa atong mga pigpamaba, mga dinihog nga mga alagad sa Dios, ug bisan mismo pinaagi sa balang espiritu nga nagpakig-istorya sa ato gayud nga mga konsensya mga kaigsunan, karon mutul-id ta sa ato ang mga choices, especially in our implementation of justice. Niabot ta mga igsoon sa tunga-tunga nga bahin sa itong pagtuon, ayaw mughawa din ha. Mubalik dayon ang takna sa pagtuon in human ni ining hamubo nga pahinumdum. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabili nina sa inyong mga TV, cellphone o radio sets. Atong padayonon mga kaigsunan ng atong pagtuki sa atong lesson karon. Kaganina before the break, atong gi-highlight ang pahimangno o ang pagtuaw o ang singgit ni Propeta Samuel mga kaigsunan. Karon ato pagatanahon kining mensahe ni manalagna Amos sa mga katawhan sa Dios mahitungod ni ining implementasyon sa hustisya o kaangayan mga kaigsunan. Gitawag sa gihapon sa Dios ang pahinumdum alang sa paghinulsol sa mga katawhan nga naglapas-lapas ni ining mga buhat sa kaluoy alang sa ilang mga isig katao. Atong tanawon dinhi ang mensahe ni Amos kapitulo 2 bersikulo 6 nga nagkanayon, busa kini ang giingon ni Jehova tungod sa tulok ka mga paglapas sa Israel og sa ikaupat, dili nako pagabakwion ang akong silot tungod kay sila nagbaligya sa mga matarong baylo sa salapi og sa pobre ingon nga gibayloan sa usa ka parisan nga sandalyas mga kaigsunan. So nakita nato dinhi ang pahimangno ni manalag na Amos mga igsoon nga dili bakwion sa Dios ang iyang silot sa mga katawhan. Kay hilabihan ang injustice nga nagakahitabo niini nga nasod sa pagkakaron mga kaigsunan. But at the same time, God is giving out the call for repentance alang sa iyang mga katawhan. Pastor Rudy, unsay imong ikasulti niining bahina? Ang dako gyud nga tuyo sa Ginoo, human nga ang tao nga iyang mga pinili naglapas-lapas, iyang gitagaan, iyang gigamit lang yapon iyang mga manalagna nga sila unta managhinulsol. Bisan pa man gisulat dinhi sa Amos nga dili niya bakwion, pero ang iyaha nga kinaiya ingon nga Ginoo sa diha nga ang tawo mutubag sa iyang tawag, atong makita nga dili gid niya dili gid siya magpasagad kundi iya gyud hatagan og kahigayunan nga ang tawo makabaton sa iyaha nga kasiguruhan labi na gyud siyang kaluwasan. Mo magituyo sa Ginoo, gitawag niya ang matag usa aron maghinulsol unya kun kana ang tawo nga nakailas iyang sala og mo balik ngadto sa Ginoo, dili gid niya na isalikway. Og mauni nga bisan unsa kataas sumala dinhi sa gisulat sa basahon ni Amos, ang Israel mo'y pinakataas ug listahan sa mga kasalanan. Unya sila ginakondinar sa tanan nilang binuhatan. Pero ang Ginoo balik ta nagatawag gihapon kanila alang sa ilahang paghinulsol. He is truly a God of love and mercy. Amen. Kay ngano pastor kanang mga sala nga ingon ana, grabe na magid niyo pagkadalo O kita pagkahakog. paligyanan. Unya ang magpahimulos sa walay sarang mahimo, imoralidad, walay pakig-angay. Pero luyo anang tanan, ang Ginoo nagatawag sa iyang katawhan ang radical change sa ilang kinabuhi ug lifestyle. Sa atong kapanahonan karon kung ato nang i-apply, wa naman gyud lipod-lipod, kinahanglan nga mo sulti ka sa kamatuoran. Muawag ka sa mga tao nga aduna gyud akong kausaban sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagpakita niya na nga naagi epekto ang mensahe sa Ginoo. Ano yung na call sin by its right name. Amen. Dahil mahimo lang gid nato
ang pagpaubos ug pagsunod with the guidance or with the Holy Spirit who live in ourselves. Amen. Usahay man gud pod mga kaigsuonan, kadaghanan sa ato labi na kitang tanan nakasinati mangitan ni ining daghantag mga sayop nga nahimo sa atong kinabuhi. Usahay murag malimot-limutan na to ni unya ato na lang ni siyang iagi o kanang ginara-gara bitaw nga murag life seems to just be all right without even mentioning our past mistakes mga kaigsuonan and past wrongdoings. Pero naay wisdom kining gihimo sa mga manalagna sa Dios. Particularly sa gihimo ni Amos mga kaigsuonan. Kana bitawng tagaan ka og wake up call nga, hey, bakod na din ha kay angayan natang magsikay-sikay karon kay adlaw na. Ang kung sa lain pang pagkasulti mga kaigsuonan og dili ka mapukaw diha sa imo ang presente or kasamtangan nga kahimtang mga kaigsuonan. There's no sense waking up. Murag di ka ganahan mo bakod kung wa ka kahibalo nga ting bakod na diay. So kailangan sab diay mga kaigsuonan nga tagaan pud taglista sa atong mga atraso. And this is what exactly Prophet Amos was doing. Sa giingon ni Pastor Rudy kaganina, hilabihan kataas, the longest list of all their iniquities mga kaigsuonan sa tibuok Biblia. Gisulat ni Amos agig pahinumdom sa imong katawhan. And because of this, dito nila nakita ang dili naman ay mahamay-hamay ning atong mga kalukuhan kining atong pagkasiaw. So they realized, and because they were open to the call of the Holy Spirit mga kaigsuonan, mao gihapon ang tuyo ug tumong sa Dios nga ang iyang katawhan managpakabaton sa paghinulsol mga igsoon. Now we will go to the next part of our lesson. Dirita mga kaigsuonan sa pagpasaylo. Human nga ang iyang mga katawhan maghinulsol mga kaigsuonan, murag lisod pod kaayo nimo na imaginon nga ang Ginoo magpabatang lang og maingon, nya unsaon ta man na nga naginulsol naman mo. Obviously mga igsoon, forgiveness as a free gift is given mga kaigsuonan sa Dios. Of course, wala may pasaylo nga ihatag kung dili ka mangayog pasaylo. Imo gining pangayoon, ato gining pangayoon mga kaigsuonan. Nisud man po kay na nga i-assume lang nato nga pasayloan na lang ko diha bisag wa ko mangayog pasaylo. Nganong pasayloon na puti ka nga wa mo kahibalogon sa imong sala. And that obviously is the nature mga kaigsuonan and the logic of forgiveness. There has to be repentance first prior to forgiveness. O kining nga tawo nga atong gihisgutan karon, kining manalagna nga nagtawag alang sa pasaylo mga kaigsuonan, mausip manalagna Mikyas. Kadtong nagsulat gihapon sa atong inunahan nga verse karon nga semana. Pastor Rudy. Okay, mo na mga kaigsuonan nga balik ta sa ato karon nga gipasanto. Ang nakanindot lang gigaayo bitaw sa ato nga manluluwas kay wala niya gidirekta ba nga kita dayon iyang panisan kung kita makasala. Dili bitaw ingon nga huwis di kutsilyo nga once nga makasala ka silutan ka ditso kay gitagaan kita niyag panahon ug naghangyo pagyud siya nga diin kung ato lang yung ilhon mo nagiyon ni Pastor Hisbon kaganina, wala gay pasaylo kung dili pod pangayuan nimog pasaylo. Amen. Bisan tuod miingon ang Ginoo nga sa iyaha sa digabitay sa krus pasaylua sila kay wa sila kay balos ang gibuhat, pero alang nato karon nga nakita nato sa atong leksyon kay kanimo atong leksyon nga sa matag semana ato bitaw ning salamin nga sa ato karong pagkakristohanon. Dili unta masubli tong mga binuhatan sa mga pinili sa Ginoo kanhi nga panahon ang mga Israel nga kani unta ilahang binuhatan dili na nato ni mas balik-balik pa kundi ato ning kapanaminan nga dili gyud maayo nga sundon kundi ang atong himuon gyud nato ang pagminatarong o pagsunod sa Ginoo kun kita mapakyas man ato gyud kanunay pangayuan og pasaylo kay ang nakaayo sa Ginoo kun imong pangayuag pasaylo dili na gyud na niya hinumduman pa gani ingon na din you will cast all our sins into the depth of the sea iyahan ng ilubong ngadto kay nahiladman sa kadagatan sa diha nga atong kapangayuan og pasaylo. Muna si Miss White nagaingon siya if we refuse to confess kay ang sala kuno nga dili pangayuag pasaylo unya dili makalimtan dili gina tinuod nga pasaylo ato unta nang mabatnan kung kita mo pasaylo sama sa Ginoo sama nga walay
lama sa ato ang relasyon sa usag-usa kay kita napasaylo na tungod kan ni Ginoong Hesus. Amen. Pastor, ako lang nang Sige, Mapinki. i-emphasize jutay nga ang pagpangayog pasaylo sa Ginoo. Of course na ay assurance ang Ginoo nga itang pasayloon. Pero sa usa ka tawo nga moingon lang nga, "O Ginoo, pasaylo ako nga nakasala ko gahapon." Wala man na siya gesture of remorse kon paghinulsol kanag yung in-depth gid ba nga pag mahay nga nung nabuhat. Usahay, advance pa ang pangayog pasaylo ka pamahimo. Oh, sa ato pa kanang murag imo nang gi-contemplate nga ako raning pangayo ag pasaylo abang pagkasala sa ko karon total sayon ra man ang Ginoo. Dili ba sa tanang panahon ang Ginoo pod nga mo pasaylo kung ato na nang gibalik-balik. So, good news na para ni atog yung mahinulsulon nga nakasala, may assurance siya nga ang iyang mga sala mapapa. Iyan ang papution sama sa niebe. Actually, ang repentance mga kaigsuonan, duha man na kamatang, nagiingon das Biblia, na ay godly repentance which leads to eternal life. Napoy earthly repentance mga kaigsuonan. Mura og kakawangan lang, in passing lang bitaw niya. Takhaw. Dili kinasing-kasing nga paghinulsol. So, ato nang likayan mga kaigsuonan. And I will tell you, God reads how sorry and how sorrowful we are sa atong nahimo nga sala mga kaigsuonan. Kanang atong pagluhod-luhod, kabasa ang Dios ana, bisan sa atong personal nga mga pagampo o pagtuaw sa magabii sa paghinulsol nga to kaniya. Whether we are sincere or not, dili nato mailad ang Dios niya ng mga butang nga Mapinki. So, mo lang niya nakalami, no? Pagkanindot kaayo sa emphasis nga ang Dios walay limit sa iyang pasaylo kanato. Gani nagingon pa si Sister White ang atong pinakadako nga problema mga kaigsuonan kung mangayo tag pasaylo kanang wala tay pagtuo nga gipasaylo ta. So we must fully believe nga gipasaylo na ta sa Dios. Namo gyud usahay magampo ta nga Ginoo, grabe kay ko ka mapasigarbohon, grabe kay ko ang akong panamastama sa mga kabos ug timawa, ang akong pag-implementar sa inhustisya sa akong katilingban ug sa akong katawan. I am an evil person. Pasaylo ako Ginoo. Pero pag human mo kampo, inigbukas mata, igo lang nagpilok-pilok gamay, mong iyang kagadayon nga gipasaylo bagi ka ko sa Ginoo. Kana sa igsuon, kuwang na siya nga pagtuo. Unya, I'd like to appreciate sa gimension kaganina ni Pastor Rudy nga matod pa ang atong sala mga kaigsuonan ilubong yun na sa kalimot sa kasing-kasing sa Dios. Nga dinhi sa itong bersikulo, nga gigamit ni Mikyas mga kaigsuonan, gipanag-ing niya sa lawod. Lalimang ka ng ilabay aron malunod dito sa lawod ang imong mga sala mga kaigsuonan. Kinsa pa may ganahan mo salom anang arang kalaom. Kana maganing duha lang kadupad, di na gani kaganahan mo salom ana kay mubuto na ang imong dalunggan. Pero didto pagid sa lalo mga kaigsuonan, this is how deep God is going to bury all our iniquities in the past mga kaigsuonan. So, pag-ingog, pangayog, pasaylo, repentance, and forgiveness, naagi na diha kanunay. Bisan unsa pa. And this is the message that Prophet Micah has been calling out for God's people. Amen. Na dinhita mga igsoon, nahisgutan na ito ni kaganina, mulaktod na sabta dinhi kang manalag na Ezekiel. Ang Dios, mao ang Dios sa ikaduha nga mga tsansa. Pila ba sa inyo din ha ang gusto sa pulong second chance? Actually, kining second chance mga kaigsuonan is much appreciated by those who are dying, those who are totally messed up, o kadtong daghan kayo og mga sayop og palpak sa ilang kinabuhi mga kaigsuonan. All these people would wish they had a second chance. Pero alang sa Dios mga kaigsuonan, kitang tanan adunay higayon alang sa ikaduha. Buti pasabot, napakyas kas primero, sa ikaduha, napakyas lang kagihapon, ang Dios mga kaigsuonan maantigo nga modumala ni ana. Usahay manggod kita ang tao mayingon ta nga you fool me once, shame on me. Shame on you. You fool me twice, shame on me. You fool me thrice. Ambot o kung sa sumpay diya mga kaigsuonan. Makasala ta mga itag pasaylo, okay, pasaylo unti ka. Ikaduhang higayon, walay problema. Ikatulo, mayingon kadayon nga, grabe, yun naman pong giabusuhan ng akong pasaylo sa imo. But with God mga kaigsuonan,
the second chance never reaches its last chance. Mintras abli pa ang kahigayunan mga kaigsunan, He is a God of second chances. Ma'am Pinky. Gusto lang nako nga basahon diri ang kining sinulat ni Propeta Ezekiel nga iyang gipadayag ang gamot sa sala sa Sodoma. Ang kining mga sala mao kining garbo sa kinabuhi, ang kining ekonomikanhon nga pag-uswag ug ang pagkatapulan. Kini siya nga mga salaa maghatod kini kanato sa pag sa likway sa mga tinuod gyud nga nagkinahanglan. Amen. Gusto lang ko modwel og jutay ani nga kining gihisgutan dinhi kaning garbo ug kanang economic nga pag-uswag ug ang katapulan murag lisod gyud gaay ni mga kaigsuonan kung mauna ni siya ang magkakuyog kay ngano man usahay gud ta ganahan mong gud ta nga sayon kaayo ang pagpangita ug pangwarta nga magtrabaho. Gusto ta nga mag-ihap ta sa atong kwarta nga dili ka eta mag-exert og effort. So anang bahina kay wa ka man ning gasto og kusog. Murag dili kaayo kaganahan nga imo usikan ang unsay naa sa imuha kay basig di na mo balik. So dili na gyud ka katagad so ban mo ingon na lang ang tawo nga ay problema na nila kay nganong wa sila maningkamot silang kinabuhi o ana so kining salaa mga kaigsuonan lisod kining sa ato ni ang sa ato gid nimo takod kay ngano man posible man nga dili nato matagad o atong mapasagdan ang tinuod unta nga naay pakig-angay sa unsa nga panalangin sa atong kinabuhi atong ipakigbahin ngadto gyud sa wala. Amen. Pastor Rudy, any additional to the Okay, point? balik ta magisuonan sa tambag ni Ezekiel para nato sa gisaysay ni Ma'am Pinky, Pastor Hesbon dinhi. Ang Ginoo bisan day ang tao mapakyas. So sa ako butang analisar ni ba murag gidirekta ni dito sa mga backslider na kung sila makasala unya mobalik sila ngadto sa Ginoo sama sa gihimo niining mga katawhan sa Ginoo panahon ni Ezekiel. Sa dihang gitagaan ni Ezekiel og mensahe sila pod naminaw unya nasabta nila nga ang Ginoo di ay muhatag yun og alain nga higayon sa tao nga mobalik ngadto niya. In other words, alang nato nga iyaha karon nga mga kanini ang inunta mga katawhan nagaalagad sa Ginoo aron sa atong pagkinabuhi nga ang tanan makahimog yun sa pagbalik nga matinmanon ngadto sa Ginoo ato pamalandungon kaning gisulat sa Ginoo pinaagi ni malag na Ezekiel nga kun ang tao di ay motalikod sa iyahang dautan nga binuhatan unya kita nagpahimangno kaniya kaning malingkawas nato ang ato ang kaugalingon. Kay kana nga punto ako abang gibantayan nga og dunay mga tawo nga nagpakasala dili nimo sila mapahimangnuan sama sa gihimo ni Ezekiel. Tinglon. Ang kana di ay ilang kalag tinglon din ha kanimo. So mahimong babag nato sa kaluwasan kun wa nato himua ang ato ang mga responsibilidad. So anhita sa ato nga kahimtang karon importante gid ay ang pagpahamangno ngadto sa mga katawhan para wala tay tulubagon kun sila hukman sa Ginoo sa diha nga sila wala gyud maghinulsol. Ang Ginoo maayo kayo, dili lang kay tingali sikan or kapila, once nga ang tawo makasala, muduol niya iyang pasayloon. Ang nakakuyaw lang kun kita magpatuyang sa sala, dili ta makabalik dito sa Ginoo. Muna ingon nga kanang na ang ato ang kaugalingon, wala nagyoy tulubagon. Kita ngadto sa mga katawhan nga nagabuhat human nato sila napahimangnuan sa ilang binuhatan. Nalipay ko. Okay, Ma'am Pinky. Pastor kay kanang ang ato ba sa church sa Seventh-day Adventist Church do na gid tay gipadako nga mission sa atong pagtuo nga himuon nato ang tanang katawhan sa kalibutan ingon nga mga disipulo Tinunan. Okay. o tinunan diha kang Kristo unya gawas pa sa pagsulti sa tulo ka mensahe sa manulunda nga maong ang pagbalik gyud ngadto sa pagsimba sa tinuod nga Dios nga kinahanglan ang ikatulo nga katuyuan mao nga mag-andam sa pagbalik sa Ginoo. So kini siyang mission statement mga kaigsunon nahisgutan naman ginato ni. Actually, it only reveals a God of second chances mga kaigsuonan. Amen. Kay dili man sa tanang panahon hingpit ang atong implementasyon. Kita nga naay responsibilidad sa pag-auhag sa mga katawhan sa haduol nga pagbalik sa Ginoo, mapakyas man gid ta usahay. Dili man gid sa tanang panahon 24/7 nga gawali ta
naamang gyud mga panahon mga kaigsunan atong mga personal agenda mo ay ato yung mauna pa hinoon. And yet we have a God who gives us second chances mga Amen. kaigsunan. Praise the Lord. Gani kaning giingon dinhi nga pahimangno og pag-awhag ni Ezekiel sa iyang mga katawhan agi og ulo ambit sa kinaiya og tara sa mga taga Sodoma o Gomora mga kaigsunan. Actually this was financial prosperity. Mao ni ang dako nga tendency mga kaigsunan, no? Kay daghan dili biya pod daghan sa mga kwartahan ang wa gyud nagpakabana sa kausa sa mga kabos ug mga nagkalisod. Of course, we admire and we appreciate these rich people mga igsoon nga nakigambit gyud silang mga kapangakuhan. Pero alang sa kadaghanan, this is the real tendency mga igsoon nga kung moabot na ta diha nga punto, medyo confident na ta mga kaigsuonan nga sakto tong giingon ni Mapinki nga tungod naman na sa inyong pagkatapulan nga nung wa mo maning kamot. And this is one of the sins that God is calling out His people from. Nga kung makamatata diri mga kaigsuonan, unsaon man nato ng sobrang kwarta kay di man nato na madalas lubnganan, di po na madalas impierno, samot na nga di madalas langit, ato ginang ihatag ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan mga kaigsuonan. Regardless of what and who they are mga kaigsuonan. This is God's reminders alang sa iyang mga katawhan. Therefore, salamat sa Dios nga naagid tay ikaduha nga tsansa sa tanang panahon. Amen. Okay, dirita mga igsoon sa katapusang bahin sa atong lesson. Kining sa katapusan ipasig uli sa Dios ang iyang hustisya ug kaangayan. And the prophet we are referring to is Isaiah mga igsoon. Unsa man gyud naa sa mensahe ni Isaias nga nung makaingon man ta nga gigamit siya sa Dios sa pag-auhag sa tanang katawhan sa pagpahibalo nga ang hustisya sa Dios ibalik gyud sa tumang o sa hingpit nga pagpahamtang niini. Balik na sabta ni Pastor Jimenez. Niini nga panahon makisunan mo na ni ang ultimatum ni mulag na Isayas nga ang Ginoo nagsugo niya nga ipasiguli gyud ang hustisya. Kay nakita sa Ginoo unsa ang pagdaog-daog sa mga labi na gatong mga kabos, mga ilo ug mga balo kadtong gipang sakit nga mga katawhan ug dili gyud mahamot ang Ginoo ingon ana ang kahimtang sa mga katawhan nga iyang gipakamatyan, mga katawhan nga iyang giandaman sa gingharian. O gusto niya sa dili pata muadto sa dapit nga iyang gitagana mapasiguli daan ni ining ato kahimtang ini nga kalibutan. Muna gisulat dinhi ni mulag na Isayas nga panahon sa iyang panahon sa iyang panahon mauni ang kahimtang sa palibot niya, mga baluyinting mga tao, knaang tanang kadautan, mga bravery, injustice, uban pa. Unya iyang gipahatag dinhi, gitawag niya ang mga katawhan nga silang tanan unta muilas ilang mga kapakyasan aron sa iyon ni ana ang hustisya mapasiguli ni ining ato nga kapanahunan karon unya maandam ta alang ni anang iyang gitagana puloy-anan nga didto unya matagamtama nato ang kalipay kasinatian dili na sama sa Israel kaniadto kundi kasinatian nga si Ginoong Hesus na gyud ang magapagiuban kanato sa tanang panahon. Amen. Kung nato mabantayan kining Isaias mga kaigsunan, there are 66 chapters. And some of our Bible expositors consider the book of Isaiah as a miniature Bible. Kaya ang Biblia mga kaigsunan, anaay sa 66 ka mga basahon or libro. The first 39 books is the Old Testament, and then the last from chapter 40, ika-40 hangtod sa ika-66 mga kaigsunan, mao na ang 27 ka mga libro sa bagong tugon. Kung mo tanaw ng Isaias mga kaigsunan, the first 39 chapters is speaking of their story, especially sa Old Testament niya era. Pagsugod sa Kapitulo 40 mga kaigsunan, gihisgutan diha ang kinabuhi ni Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas. So it speaks of the New Testament time mga kaigsunan. So maisip na to siya nga, gamay siya nga Biblia on its own. Pero the arrival of the Messiah mga kaigsunan, particularly diha sa Isaiah chapter 42, gitagna din ha ang paghiabot sa Mesiyas nga si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Og sa iyang panahon,
ipahamtang ang hingpit nga pagpasiguli sa hustisya sa iyang mga katawhan pinaagi ni Ginoong Hesus. And of course, not only that, in the last few chapters of the book of Isaiah, also reflective of the book of Revelation, mga kaigsunan. Sama pod sa gisulti sa pinadayag, ang katapusan nga chapter sa Isaiah, mga kaigsunan, is prophetic in a sense. Kay didto kuno sa second earth, mga kaigsunan, sa ikaduhang at tsansa ni ining yuta, diin ang Dios magatawag sa mga katawhan. This is speaking of heaven's experience, mga kaigsunan. Diin didto ang tinuod nga pagtagamtam nato sa hustisya nga walay sama, mga kaigsunan, ug walay sagol ipahamtang sa Dios diha sa iyang mga katawhan in the new heaven and new earth. Mampingki? Nakapamalandog manggugko aning mga sala nga gihisgutan din ni Propeta Isaiah, kining mga bayolente nga mga tao sa ato namang gini nga panahon karon, kay ang mga tao di na mahadlok maghimo og mga parigla, usahay ang mga inosente pamusilon lang nga way sala, no? Unya ang pagkadautan bisag unsaon pagpaningkamot sa pangulo sa nasod nga malikayan kini naag gihapon mga drug problem, unya bisag unsaon pagpromote sa walay korupsyon, naag gihapoy hip-hip. Naag gihapoy mga taong sipsipod. Unya kanang walay pakig-angay, makita gid nato na kay ang kana pong tagna sa Biblia nga ang kabos mahimong uyamot na gyud ug ang dato magpakadato. Ni ano man na sa atong panahon karon. Exactly. Unya ang mga ilo usahay bisag grabing paningkamot sa DSWD nga matabangan sila, naagihapon ang gitawag og palakasan system, ana ba? So makita nako mga kaigsuonan nga angayan na gid ta nga manglihok ani nga dili na ta mohuwat pagkisa nga propetaha diha atong gihulat, kundili ang kining mga tao karon nga gitugahan sa kamatuoran manglihok na gid ta kay may saad man ang Ginoo, dili ta kay ingon nga mahadlok ta kay mobalik ang Ginoo, di ta kaandam kundili nga mas maayo gid nang managana na ta karon nga mulihok ta nga walay kondisyon. Amen. Muna. So, salamat, Ma'am Pinky. Katapusan ng mga Muna pangulong Pastor Hisbon, gingon ni Ma'am Pinky, muni pamukaw nato tanan karon. Dili lang kay sa mga magbubuhat o sa mga opisyalis, kundi ang programa sa tunga church, total member involvement. Amen. Kay musugutag sa dili, daghan karon ang mga kinabuhi nga nakalas, nga kadtong uban, wala gyud sila makabaton sa paglaom. Wala sila makabalik ngadto sa sabakan sa Ginoo. Muni ang katumanan sa balaod sa Ginoo, balik ta sa tong salauluhon, pagbuhat og minatarong, batna nato ang kaluoy o gustisya, unya kaning tanan mahimo lamang kung magalakaw ta kauban kanunay sa atong Ginoo. Mauni ang ato ikapasanto ug dugang. Well, that sums up our entire discussion for the lesson karong si manaha, mga kaigsunan. Ug nagpasalamaton kita nagigamit sa Dios sa iyang mga manalagna aron isinggit ang pahimangno ngadto sa iyang katawhan nga posible na hikalimot sa pag-implementar sa hustisya ug kaangayan ngadto sa tanang katawhan. Amen. And if you are indeed God's children, kitang tanan mga kaigsunan, kung mga anak kita sa Dios, dili kita magpalingog-lingog niini nga pagtawag, kundi buksan nato ang atong makasing-kasing, huna-huna, galamhan, paminawon ang iyang pahimangno, og ablihan ang atong mga kamot, mga kaigsunan, og mauni mo lihok sa mga buhat kaluoy, pagtabang, og sa pag-alibyo sa kalisdanan sa mga katawhan ug mga piniutan. Ang Dios na higugma kanato, ang Dios na higugma sa mga kabos, gamiton kita sa Dios, mga kaigsunan, nga mahimong iyahang gugma ug kasing-kasing ug kamot ug tiil aron kabuuton ang iyang mga katawhan. God bless us all, mga kaigsunan, hangtod sa sunod nga episode sa ato ang pagtuon dinhi lamang sa takna sa pagtuon. Salamat kayo ug samtang mamalandong kita niining mensahe sa awit, mga kaigsunan, atong pamalandungon ang gugma sa Dios.
On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. Oh, how I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trough is at last I lay down. I will cling to Labing the maluluyon, puno sa hostisya namong nga Diyos nga mahan. Dako kayo ang among kalipay nga doon nami Diyos gyud nga nakakita sa tanan mga hitabo ug nagahatag og kapasaluhan sa tanang matang sa mga sala. Amahan, hinaot pa unta nga kining kinabuhi nga imong gihatag sa imong mga anak. Maggamit kini alang sa pagluwa sa uban nga wala pa makahibalo sa kamatuoran. Daghang salamat sa paggamit nimo sa mga propeta nga niadtong panahon nagapahinumdum sa imong katawhan sa pagbalik kanimo sa pag-alagad nga walay reservation. O Diyos sa mga balaan, panalangini silang tanan mga kaigsuonan namo sa tibok naong sayuta kansang mga pag-ampo modangat sa imong trono sa grasya. Aron unta o Diyos sa dili madugay ikaw mo balik aron paghatag sa tinuod nga hostisya ug gugma sa imong katawhan. Kay kining tanan na among giampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. till my trough is at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown, and exchange it someday for a Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.